Gayaw yan makadihatiya. Ang imong bayaw ba? Giingnan nga kuhaan sa mga butang kanatugkaran, wa gyud magpakabana. Ha, andi mo din i-hold ang party rong gabi eh. Daghan ba kay mga taong manganhe. Unya, so problema nga kadlawon pa bibangon naman ako maguwang kay gipanghipos ang kabinet o sa kabati nga lamisa. Anilig naman sad. Manadeda kana day stove diha, nganong wa pa man na hilabti wa pa man na hipusa naap man na diha. Nadiha pero gitabunan naman natya. Oy. Wa pa mo kontinto. Anak mo gud unya day butang ang mga gifts kuno. Mao ang inyong gipaabot nga kuhaon gyud ang mga stove. Tungod sa gamay siyang lugar, ana nagtipon og ang mga gamit siyang paninda hangtod na ng ilang sala. Kung ang inyo lang tungtungan sa mga gift, di na problema tiya, oy. Inaay, itabunan naman na ang mga stove. Sa pawin yung lindot na tabon. Dili kay inyo pag yung labdon ang uos sa mga tao. Gamito ng utok ba? Yatis po, oy. Kuya, namuha mo ko ng naong ni mo. Hindi pagi ka roy. Nagbuhat kasi init. Gignan biyo kang mama ha, nga magmatngon ka. Wala ko mabuhat sa init tong ay. Okay naman ito sa lubong ni ate ni mo. O may init. Ang nakapabukan sa kundog ko, manang sugato kong tabi nga way ayo sa mga tao nga hili kay mo hulog og tao ba para magkabangga o magkagubot. Ha? Usa man yung surya ha? Para lagi ko ng tungkaran. Wag yun ko na huwaning daan. Bisa giing na lang tagtungod sa mga butang nga nasa gawas. Nanghinlo ba niya? Gipusan oy. Pero wa ba di ba kontento? Ang ilang gusto tingali nga alsahon gyud ang tanang gamit diha. O di ba ilabay na lang. Ako lang kanang ipanglabay para matagbaw ang ilang kiat. Hoy, ayaw niya, ayaw. Pagka kamo ng mga tao nga huwag hinungdar eh. Usag din sila. Ay naglabang imo o anak nila. Rita diskusi labi kay gilainan ko nagtanaw ng naong ni Muda. Kuya Juan mo tani mo. Daig yung paminaw doon eh. Laban yung kalit akong uo. Ngano ka, kuya? Ay, klaro kay bisa kang idugo mong ay na si Biyay ha. Ay, palapi ha. Kalma lang. Nagkinahanglan pa ba minimo? O palayo lang tigali ko yung napita na yun. Eh kung mupuno kong dugay ng lugaran, no? Dali na kang mamatay itong sa konsumisyon. Nagpadagod. Uy, ngano kung ikaw may mapahawa. Kanang mga badlungon diha mo'y atong hinginlan.